awa diha. Sumo ka. Suko. Pati lataw-lataw. Ano mo para surprise para sa imo ha? Surprise ka babae man to, kahupo naman to. Gani. Dar. Dar. Asa na siya ng kagwang ko, hindi magatingog. Meanwhile, Anong pagbubuhat ng kagwangan? Sige na magsilpon-silpon. Oh my God! Gago! meanwhile, Kagwangan niyo eh. Sa man, ay awa diha. Sumo ka. Suko. Saan siya maglataw-lataw? Ano mo para surprise para sa imo ha? Surprise ka babae man to, kahupo naman to. O gani. Surprise. Online na bang brochure karon. Online sa mata. Oh, lang tawag ako bra panty para sa imo ha. Surprise para sa birthday po. Sa birthday kalayo, sa birthday. Aning surprise gani. Hindi totoo yan. Am ko gubat na ako surprise. Ano makita na taglay surprise para sa imo. Nay na. Blam-blam ka lang. Ano na? Yo.